Igawas na ako na sige para kuha na nila dito. So, Oo, ipagawa. Ay! Kauna mo yan. dali o gawas nila. Sprite. Gawas ni tanan. Kiss tita dali. Kiss tita dali. Kiss. Kiss. Aw, ako man dahil mo kiss dahil. Isa man pa init. Okay na mo Manoy? Okay na. Ayaw mo diha pag-agi dito ra mo kanina nagluto. Ay, masigaw niya lagi dito. Kaya basi malapuan mo ng kulang. Ahos. Pinilaw. Lamaura dahil ng kung ano. Kanang unod niya no. Manoy no? Mamba? Nakumba na? Parang ulo dito. Oh, let's on to. Ang tiil. Ang tiil pod. Ang tiil. Ah, Nani? Deh, tabangi si Papa day. Nyag singkir na. Nyag singkir. Hindi mo lutaw. Naman lo. Kaita anak noy ay. Na. Alahay ra slapon. Diba magsabaw mo natin? Sabaw ganin. Oh, Kaliritas. Kaliritas. Oh, lami pod na pod. Atas dai nak. Pindot sa tina. Oh, mo na akong gipangitay nga anak na design. Gamit. Ako ra anak. Ate kay nawag ilong lang. Ayun, te grabe po ka te bagang matos biya ta. Oh gani. Kini daw be ang ilong. Ay samot. Ayaw te kay nabi sundang te. Ay, lagi pusa. Nagpanta. Ha? Nagpanta. Ha? Nakasong kanap. Ay, yun. Dito 1 kilo. Gamay ra? May driver may kaya. Wala tay kapalitan dire. Bling jud ta lang ayo na lang. Be, ako be, kaya may motor. O talong ta. Ano, bet? O ikaw na lang palit kanina. Si ako pa mamaano yung sukan. Kamta. Ilip yun. Ako man dahil. Asa na yung tindahan dahil? Mama, ilabinus ko. Mo ni? Ito. Patay udong dito ba? Asa, bet? Karong dia. Unahan sa tulay. Ah, dito. Sa tulay. Baryo. Baryo ni? Oh. Unahan tulay. Dekana nagkarsada. Siyudad Sa man. una isa ra man to garsada katuraman. Katuraman ini. Dekana nagkarsada dire. Ibog na ta. Alam mauna ni? Dami sa una gambakan. Tambak. Ang sapa diri di. Wala ni Kabaw. Kabaw. Kuan man ni uy. Kumusta man te? Ging. Kumusta? Hala ka oy, di naman ko kaila sa imuha kay nanambok mang. Hala kay nakamay oh. Sa Auria kay mo na. Naanang nay gamay dire. Ang ako ba tanaw mo? Kumusta na ka? Poker gihapon. Buro yung dusi. Ang height lang. Ang height lang ni Bro. Ang ganda. Teorya, gwapo lagi gihapon ka teorya. Wala ka Ako usap. kay sa imuha no kay parang kuan. Normal. Salamat sa naghatag. Katitina, umakob. Thank you. Dayo, lami kay kurang fats. Ang fats ninyo. Gilda So ko na sa lang ente. kasing-kasing. Santi Berle ba? Lang kasing-kasing ba kayo na pang tambok. Santi Berle. For this ba? Nangahoy siya yung asa ba?
Tingnan na niya. Tingnan siya ng suod ng Aurea. Tiraan pa. Sige yung sige. Makuyawan ko. Minsan na siya Aurea mo himusan. Himusan nga na himugin. Diri man ka ha. Diri ayaw na tukso ka. Diri oy. Diri ah. Ay ko gani. Sa ang video ma. Mukha ning lang. Ug si Aurea. Sabon. Tapos na to. Para tampo mo tatay katadit ng Sabon. sabon sambil lang. Unsa? Da may sabon gud diha. Kay bagay ko bay. Napadoon sa inyong balay. Ate ko hindi medila ko. Ay naman Anak kapag nilalang kasi tagayan. Pasura ko si ate no kay bunalan ako. Dugaye. Dito sunod ni, dito gisundan ni Arlen. Oo. Lagi dugaye na to ba? Marag bitay. Kita. Pero si kuan gyapon mag-drive kaya pag sila. Oh, drive ka pa si Jerry. Pare-parehara lang ka kuan para lang tubig. Drive target kayo luto. Kaman de mga tutag bukid doy. Layo ko dito yung biyahe gikan sa biyahe. Baktas dito siya. Ayos man dito, di man De mga tutag bukid doy. Pila anak mo te? Tulo. Ay hindi kay tulo. Tama yung tulo no, dagko na. Ikaw geng pila? Kahit ito. Ang kamot ni. Kahit masundan. Nakapalit ang tuyo, gay. Oo, naman to. Ah, wala na kulang tuyo. Nama. Pa ang tuyo pa ako. Tuyo. Burko praste. Gani. Kabalo lagi ka. Kabalo lagi ka nga mangkay kuan. Tuko ron. Kupras pap. Oh, di nipis rin kayo ako di eh. Isa na yung ban, isa na yung ban na ron. Brad okay ra kara brad. Ciao. Sa. Usap ko. Gamay lang, gamay. Gamay ra. Di sini. Uy, naka-6 naman eh. Dali pila pagsalog sa pa. Ay pala. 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 Apa man? Paon? Paon pala. Pala? Oh. Tabunan to ba? Tabunan tong baho. Baba di ging. Ging. Mo mo kung parang ging. Pila na ang bihon dyan. Pila na. Karlang. Karlang. Oh, Kaya, mga 8 man siguro to. Mga anak. Tagduha-duha ang sulod. Kurang pa na yo. Yapon ni leader mo daday. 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 Daday yan mo. ha?
Tuhan daw yan. Tuhan. Oh. Mekos-mekos. Dadala ko na para di ko mag-ali. Ang akong manoy na pinakakusgan. Muna, ito yung manoy ko na magbigay ng safari palagi. Bitaw do, ikaw bitaw to noy, di yung kalimot noy. Ang pinakakuan po na ko di malimtan diri nga tigulang diri noy, si Tatay Udong. No, buotan no. Unsa man na noy kanon? Ang katong ko ni buko. Abukog. Ang say ngala na itong usa na Ang say ngala na itong usa. Ito? Ang sa ko Oh, di ba? Ang tikay niya ang video. Vlog. Tanaw ka te. Humot ka yung aso. No, ako ni 30 king. Magna dayo. Electric pa nina ni Magna buhi. Gunggong oy. Gunggong ba? Yan ikaw yan, naka-eskwela ka riyan. Kinsa nang balay diha daday? Kinsa nang balay diha? Wa kabalo. Hala nausab na jud ay. Nausab na. Malinis noon. Kapag maghinlo man taday no? Oh, ya kargado to siya og kanang ingon ana nga kuan oh. Bagras, bagras. Oo. Karabaw grass. Diri. Oy dili na semento sa una. Hala unsaon man ni paglasi nga guba? Hala ani ilang eskwelahan day. Wala man nga ni sa una kanya. Inday, ang bangko nila badaot na no. Wala man nila diri kanang nay mag-okasyon. Oo ana. Sumuo to yung mga eskwelahan dito jud. Oo, kani. Kato